and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. May gusto sab siya gipatag-anak ko. Usa ka attache case. Urupitang bakakon! Kadaog diha og ipagawasan akong anak! Si Rosing! Dili mo mga naog kay ako'y saka diha! Uy! Isa gini babayuhan na dra! Di nilang muha kay akong adtoon sikap. May nang duragi makapugon ining kabastos ni Ana na Rosing. Dalang mo ha? Atong kanaogon silang Rosing, ma. Ayaw. Dinhi ka lang. Ako'y atubang ni Anang babayan. Uy! Ikaw na ba ilang gibasangin lang nga maoy? Midagit ni Jay! Midakit ni Jay? Kay nga no, hay mo dahil si Jay. Day, nagdungan mo pangawain taon. Uy! Nagduwa magani mingo. Nagtabanay mo do, ha? Wa, auntie, uy. Karoon ko kumasayod uwa sa day si Jay. Pero doon ako'y nakita. Nagkadugo si Jay nga may pakita sa kong una. Unsa? Oh, ginoo ko. Dinhi na mo. Kay akong atubangon ka to babayan na. Ma, maayaw pagkanaog, ma. Tingalig matimingan ka sa pag-abot sa mga tao sa amahan ni Wena. Mao na! Kami lang si auntie mo yung mga naog. Dini ka lang, ma. Patuo, Miloy! Maayo kay nanganaog mo! Hain si Jay! Ikaw ba? Ikaw ba Rosing? Ah. Nagkakalang ginag-ngal-ngal diha. Karoon pa ka ba sa'yo si Dayan nga wa sa may uli si Jay? Hoy, ayaw ko ninyo patuhua, ha? Nagtuo mo nga dako na gyud kaay ng inyong bulsa aron inyo kong masod! Mo na'y tinuod ng Rosing. May nangilad na ako. Hinungdan nga nakauban ko. O pag-abot ko sa maong dapit, amahan ni Wena ang akong nakita. Ding nagtaka nga dili ko mo too! Ika'y nagtintal sa akong anak aron mo uban nimo. Ipakita dayon si Jay. Mientras tanto nga wa pa ko makapanawag og pulis aron ipadakop ka. Sobra ka na kay sa imong pagtamay nako ng Rosing. Oh, ikaw ni sa Dayan? Giloom ko lang ang kahiubos kaning adto pa nang. Pero ning hikayo na, nga imo kong pasanginlan nga mo'y may unay pagsakit sa imong anak. Dili ko na palabyon. Mahal ko kaayo ang imong anak. Nagsinaaray mi, nga bisag unsay katalagman nga moabot sa duha na mo kagugma, amo ning panalipdan. Usahon namong among kalig-on aron way si bisan kinsa nga makabuwag na mong duha. Kana! Yes! Fight today! Hoy! Ikaw ba? Hilom, ha? Ate Hilom, ha? Imo pahilomon ang akong amiga? Abi ka naigo ka naman sa imong pagpatakag pasangil? Ha? Oh, Anastasia. Dili Dili ka... ka man gikan. Nagkuyog ba mo si Jay? Karon palagi ko masayod kap nga wa may uli si Jay. Karon pag yun, nahibaw ba siya nga may midakit na ako? Che! Kitsa ko tayo mo dakit ni mo! Rosing, may mo bang muhilom ka na? Gusto kong mahibao kung nasayod ba si Jay. Kaya tingalig, maong wa mahiuli si Jay nga tungod kay nangita kang Anastasia. Labing siguro, dunay nagpahibaw ni Jay. O kinsa man ko ni mo pahibaw rin Jay, ha? Nga wa may nakatultol na mo, hain magtrabaho si Jay. Oh, ikaw Dayon, nakatultol ka sa iyong gitrabahuan? Wa, auntie. O niya, hain manderon ang akong anak, ha? Nang Rosing pasaylo ako nga naisa ko nga akong tingog nang. Misukol ka na ko! Nasayop ka nang. Nangatarungan lang ko. Kinahanglang ipatigbabaw ko ang kamatuuran. Nga dili ko mahimong pasakitan ang binuhat na gimahal ko pag-ayo. Karon nga, waday mahiuli si Jay. Ako siyang pangitaon. Ibalik ko sa nimong buhi. Fanny, buang nga, uy. Karon pa man ko nakakita ni Dayan nga pinto kaayong manubag. Pero, namuwas na din noon ang nang. Oy, nang hagis mga rin si Jesus dito sa templo, sa riyang yung nakita nga gihimo ni baligyanan. Si Dayan pagkahangaw sa lang ka-ordinaryong tao. Oy, mupaak sa boy kung sakit kan. Hey, ano gun, oy? Ano
Anugon man karol? Ano gun, Fanny? Kay Mikalma dayon si Dayan. Ay, hala, Fanny. Dili na silang duha si Jay ang nag-uban. Maulagi. Kung dili sila mo'y nag-uban, hain mo din si Jay. Tingalig may nakasulti gid niya sa nahitabo ni Dayan. Ug hangtod karon, mahimo nangita pa si Jay sa akong amiga. Nalipay kay ko, gawa ka magpaubos sa pag-ayo ni Adtong Rosing. Nagbahay baya ko mga. Ingon atong akong gibuhat ni ng resing. Ug nga nung magmahay ka man ko, no? Angay lang sa niya, oy. Kinahanglang may bautos Rosing nga dili sa tanang higayon nga ipatigbabaw niya ang sayop niyang pagtuo. Maayaw gyud pagawas dinhi sa bahay ha. Hangyoon ako ang kapitan nga mangayog ayuda sa mga kapulisan aron bantayan ka. Oh, kay nga no? Asa ka ba di ay? Mao na kining akong nakita, ma. Ug sa akong nakita, ako ra ug ang among gugma ni Jay ang makaluwas niya. Dali tayo, dali. Ay, ano sa kabay? Mangalit ka man, nga naman ka. Ano ko luguson? Lugoson sa imong mata. Taka ka lang diya. Paminaw ba? Naitulog ka mga lalaki nga murag doon nagipangita. Dili man na taga dinhi, dili pa tanaw. Uy, hala, tingalig, mau na ingon ni Dayan. Mudagit ni Milay. Asa may atong buhaton pa ni? Uy, tingalig mo adto na sa inyo. Ato anis kapitan. Unya, ikaw? Ako'y atang nila. Sure ka? Ikay mo atang? Tulugo na sila kabuo. Ako na ko sila katangan. Unyag mo adto gyud na sila sa inyo. Unya, di pa may mga put si kapitan kauban si mga tanod. Sabay mong buhaton? Imo gyud kumpatyon karol. Paakya, uy. Nga ko tao maghisgot ka magpatay diha, uy. Nga madugay man sa mas kapitan be. Ay, nahala. Dini ka lang, ha? Kaya ako nang atuon si kapitan. Hala. Ako na lang usara. Ay, mga nagkurabaglawas ng niya, oy. Doon na kanil sila armas. Huwag mo ko nakita ang armas nga ilang giguritan. Bahala na. Ako na gini silang atangan. Kung maatog sila sa bahay, maurigin higayon na nga. Malalaki na yun ko. Pulos kitrangkahan ang mga pintana ng kwarto. Unsa ni? Rosaryohan? Rosaryohan yun? No. Okay ning rosaryohan ang kanong gigamit diyan. Dili ko mahimo masayo. Kang-an kini ba ang rosaryohan? Kabisado ko ang kahumot ni mo ang rosaryohan. Kay ingon sab ni kahumot si Ann. Kibingaw na kiko mo. Pero ganun din ko makita kining rosaryohan. May gibuhat ka silang dautan ni Ann. Si Wina. Unsa inyong gibuhat ni Ann? Naunsa ka? Unsay an? Rosaryohan kini ni Ann. Og dinhi ko makita. Inyo ba siyang gidadin, Wa ko'y nasayran sa imong gipanulti. Iyak kining rosaryohan. Og ganon dinhi ko ni makita dinhi sa kwarto. Inyo bang gidagit si Ann? Kiingnan ta ka nga wa ko'y kasayuran. Gawas pa? Meron na kasiguro ka man? Kung iya ba gyud ang maong rosaryohan? Suwito ko sa mga butang ni Ann. Ingon man sa iyang pahumot. Ingon ini iyang kahumot. Ang kahumot ni rosaryohan. Pareha sa kahumot sa iyang mga kamot. Pagawas ako din Pagawas ako din Husto na! Wena! What's it ito? Pasudla siya din Kay andam ko makigtakos. Hinaya ka ng tingo mo. Di ako gusto mamatay ka. Sigurado yun nga iyak kang patyon ka may bawsik imo kong pasakitan. Giingnan ta na ka. Na mas palabihon pa na ako mamatay kaysa matagbaw ka na ako. Sige, pasudla siya din aron makita mo kinsay mamatay na mong duha. Wena! Ayaw ka pala ka! Ako na may bawnin ng tawhana. Pagkausa ko din Sige, sakit talo. Buhay iko. Dili tagabuhian. Pagkausa ko din
niya? Wadto ka man ka sa tong luna. Gusto mo ganun kumutan na una ni Jay. Una ko mulakaw. Ay, bigyan pa sakit si Jay, ha? Hala, wa para ba mga sila si Carol o Kapitan? Uri, kaya nakita na ba ang talo ka mga tao? Marang mo na sa amo. Kinahanglang mulihok na si Darna. Oh, maglinaki na ko. Karon, mulupad na si Captain America. Hoy! Asa mo? Asa mo? Hoy! Nakatawa mong gud mo! Saman! Nagawa mong inyo ko malupig doon kag bayot ko! Hoy! Sige! Atubangan ninyo si... Darna! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!